Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa niya na kaadlaw ipapahulay, niadto sa Jesus sa balay sa usa ka inilang nga Parisiyo aron mukaon, ug ang mga tawo nangiid pagayo kaniya. Namatigdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dabiton gani kamo, pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw ka mo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa kananan. Kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo. O ang nagdapit kaninyong duha, muduol umiingon, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka, o mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka, adto lingkod sa labing ubos nga dapit. Aron ang nagdapit kanimo, muduol umiingon, higala, balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ini kapasidunggan sa kaatubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas sa ilang kaugalingon ipaubos o magpaubos ipataas. Unamin sa Jesus sa mga nagdapit, kung ikaw magkumbira, ayaw dapita mga higala o imo mga igsuon o imo mga parente o ang mga dato mong mga silingan. Kay sila mubalos pagdapit kanimo, sa ingon ini ikaw hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, ang mga buta. Ug mabulahan ka, kay dili man sila makabaos kanimo. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Pinaagi ni Santos nga ebanghelyo ang atong mga sala mapasaylo. Maayong buntag kaninyong tanan. Mahisol ko din ni Kristo aniya na kita sa kauhaan ug duha ka Domingo sa ordinaryo nga panahon. Ang ebanghelyo mga pagbasa ni nimong Domingo, pahinumdum kanato nga ang pagpaubos maoy ikalipay sa Dios. The humble glorifies God. Ang pagpili sa pagpaubos, maoy ikahimaya sa Dios. Maoy ikalipay sa ikasing-kasing sa Dios. Ang pangutana mga igsuon, unsa may gipasabot og humility? How do we understand humility? Unsa may atong panabot mahitungod og pagpaubos? Tingali atong timan-an nga humility is not just going down. Ang pagpaubos, di lamang kuno na pagkanaog. Humility is not just to be low. Karabang umuubos lang ka. Ang akto sa pagpaubos, di lang kuno na pagkanaog sa unsay naa sa imong sa asa ka nahimutang. Kung dili more than that, para kanako, ang pagpaubos is synonymous with honesty. Humility is somehow synonymous with honesty. Nga naman, daghang mga tao nga mupili sa pagpaubos, pero sa pagkatinuod ay dili tinuod ang ilang intensyon. Daghang mga tao nga mukanaog with the intention of being exalted. Daghang mga tao nga magpaluoy-luoy with the intention of to get praise and recognition. Now, di lang ato basihan ang pagpaubos base sa unsay atong makita, kundili unsay naa sa kasing-kasing sa tao. Kay kung ang iyang pagpaubos wala sa iyang kasing-kasing, ang tawag ana sa laing bahin sa ebanghelyo is tig pakaaron ingnon. And we also call that false humility. There are people who choose to be humbled because they wanted to be exalted. And if that is the case, you are not humble at all.
If your intention of getting humble, of being humble, kung ang imong tumong sa pagpaubos, aron daygon ka, aron maisa ka, aron mailhan ka, tungod sa imong pagpaubos. Kung dili tinuod ang imong pagpaubos, posible, o dili posible, dili ka tinuod nga mapaubsanon. In the gospel, you are called hypocrite. Diha sa unang pagbasa sa basahon sa Sirak, mingon ang basahon sa Sirak, kinahanglan nga magpaubos kuno ta. Kinahanglan nga magpakagamay ta. Kay ang tao nga ubos, ikalipay sa Dios. Ug matod pa niini mo ang basahon, walay sulbad alang sa mga problema nga ilaha sa mga taong mapahitason. There is no solution to problem to those people who are prideful. Those people who kept on exalting themselves. Mga igsoon ko din ni Kristo, diha sa ato mga pagbasa karon, ipahinumduman di ay tagyod, na ang labing importanteng buhat, mao ang pagpaubos. O ang pagpaubos, dili lamang pagkanaog, kundi pagkamatinud-anon sa imong kasing-kasing. You are true to what you are doing. You are true to what you have been believing on. O imong gipuy-an kini sa imong kinasing-kasing gayod. Karong panahon na, tungod sa impluwensya sa social media, daghang mga tao nga magpakita diha sa ilahang mga content, diha sa ilahang mga vlogs o mga buhat. Pero sumo pa malandungon, kay most of them moingon nga for content only. Kana bang idea nga para ra sa content? Mohimo og sa diha, magbinutan ba ka, maghugas ba ka plato, pero ang purpose is tinuod bagyod. Pero sad to note, because most of these influencers are just doing it for content. Now, this is not humility. If what we are doing is only for content, that is not humility when what we are doing is only for a show. Ang tinuod nga pagpaubos, diha sa Ebanghelyo, diha sa mga pagbasa, sa basahon ni Sirak, kasing-kasing, matinud-anon kang nibuhat sa ingon. Now, in the gospel, si Kristo was invited to a meal. The setting of the gospel was a meal, kananan. Unya, sa first part sa gospel, mingon dito, giimbitar nila si Kristo kay ilang panid-an kung unsay pamaagi ni Kristo. Naniid ang mga tao, naniid ang mga Pariseo, how he eats, how he manage table etiquette, tungod kay mga Hudiyo, they are very particular on it. Tingali ilang obserbahan si Kristo, kay lagi si Kristo, mudilo man. Si Kristo, magtutudlo man. They wanted to get actual experience of how Jesus dined, how Jesus managed, behaved in the table. So they wanted to observe Him. But on the other hand, on contrary, si Kristo di ay maoy unang nangiid nila. Kung tanawon nato, ilang gipanid-an si Kristo, pero si Kristo di ay ang unang nakakita sa ilang mga binuhatan. Duha ka butang. Una, Jesus remarked these words. Nabantayan ni Kristo kining una. Nag-ilog mo sa mga dapit nga gipasidunggan. Mga binati ko mga kaisunan, perhaps, unsa may meaning aning gingon ni Kristo, na kung naa ka sa kumbira sa kasal, kung naa ka sa usa ka kumbira, ayaw pangitaa ang lingkuranan nga gipasidunggan. Do not look for place of honor. Do not look for the seats of honor. O nairason si Kristo o ngano. Pero para nga ho, this is not just about table etiquette. This is about spirituality. For Jesus, dining is like owning heaven. Daghan nato mga igsoon ko diyan ni Kristo, nga nanghandoy nga mahilangit. Daghan nato nga ganahan maluwas. But in the process of looking and searching for salvation, we commit sin. Daghan nato ganahan magyud ng mahilangit. Pero di nato tan-awon kung wa nato maobserbaris tong kaugalingon nga sa atong kagustuhan nga mahilangit ta, nga maangko nato ang langit, daghan nato nakasala. Kay tungod niini daghan nato nahimo namang masinahon.
Daghan nato hintulog sa katugod sa uban. Daghan nato milapas sa tawhanong kabubuton. In our desire to get into heaven, we crushed a lot of people. The Lord said, ayaw ang kuna ang langit, paabuta na kini ihatag nimo. We have no right to claim, Lord, ako ang langit. We have to wait that such gift is given to you, like the seat of honor. Sa Canaanan, the Pharisees are scrambling to look for that best seat. In spirituality, many of us dream to be in heaven, but we cannot do it. Di na pwedeng kita mo angkon. Maghuwat ta ka mo ingon, imo ni. Kinipwestuha imo ni. Dili pwede na tong isiguro ang kaluwasan. We wait for the Lord to say, salvation is yours. We cannot really assured by our own ability and capacity to say, that's it, Lord, is mine. No. Mga igsoon ko na ni Kristo, maghuwat ta na ang Ginoo mo ingon, imo ni. Sa laing bahin sa Ebanghelyo bitaw, dihay sa kainahan, nihangyo kang Jesus. Iyang anak si Juan o si Santiago. Ginoo, inighari nimo, palingkura baya ni sila sa langit? Wa mo nang Ginoo, yes. Pero ang Ginoo, dili ni akon kabubuton. Even the Lord knows that is not His will, but His Father's will. Scrambling for seat of honor, scrambling to be in heaven, that is not your business. It's God's. Pagpangita sa kaluwasan, dili na atong trabaho. Trabaho na sa Ginoo. Maghuwat lang ta niini. Pero sa may itong buhaton, remember last Sunday's gospel, enter the narrow gate. Aron ta maluwas, maningkamot, na musulod sa sigpit nga pultahan. Ikaduhang observation ni Kristo, human sila manggiilog sa lingkuranan, sa pagkasapasin, sa gipasirunggang lingkuranan, nabantayan ni Kristo ang mga buta, ang mga bakul, ang mga piang, ang mga masakiton na nagpaabot sa gawas. He made that opportunity to reprimand people by saying, when you have banquet, do not invite your friends. Do not invite people who are rich. Instead, prioritize the lame, the crippled, the blind, the poor. Di naman tingali kinala niya explain. Wa magpasabot ngayon si Kristo, di na ta mangimbitar sa atong mga higala. Kung magparty di Father, di na mangimbitar sa among mga friends, sa among mga family members. No, the Lord is not telling us. The Lord does not tell us about that. Kung sa nagingon ni Kristo di ay, iklaro niya, do an extra mile. If you feed people, if you feed your friends, extend an extra mile of feeding those people who have nothing in their lives. For what reason? Kung ikaw nang imbitar, o ni ang imong gipang imbitar, makabaws ni mong imbitar, wa na kay merito. Ang gusto sa Ginoo, mamuhatag ta, hilabi na ngadto sa mga tao na di makabalos, di makahatag og sukli kanato. And if those people whom we help cannot repay us for our goodness, it's heaven's business to repay you. Kung diha sa atong pagkamanggihatagon, o pagtabang sa mga nanginahanglan, sila dili makabawas. Mao ni panahon nga ang langit mubawas kanimo. Mga igsoon ko ni Kristo, again, ang gospel karon is not just about table etiquette. It is not just about meal. It is spirituality. Meaning, sa atong panaw sa kinabuhi, sa atong pagpuyo nining kalibutan, atong timan-an, dili nato ang kuno ng langit, maghuwata ang kiniihatag sa Dios. Pero maningkamot ta nga musulod sa sigpit nga pultahan. We have no right to own heaven, meaning the seat of honor. But instead, we look and wait for the Lord to grant us this gift. And secondly, for us to ensure salvation,
invite the poor, invite the blind, the lame, and the cripple. It is other way of saying, help those in need, feed the hungry, and the heaven will repay you. Atong pangayon ng grasya, kini atong mga paningkamot sa kalibutan, doon na unta kini mirito sa langit. Ug naalay mirito sa langit ang atong mga maayong binuhatan sa kalibutan, kung sa atong pagpaubos, nagmatinud-anon ta, ug ipahiluna nato kining tanan sa atong kasing-kasing. Those who humble themselves shall be exalted, and those who exalt themselves shall be humble. Sa ngalan sa Mahal sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.